Yo, what's up maing hapon ninyong tanan diha, adlawng Domingo ug Happy Father's Day natong mga papa. Ug Happy Father's Day anang mga papa diha nga nagkuan gyud sa obligasyon sa ilahang pamilya ug kadtong wa mag kuan diha kanang igoran ng ngiti kanang paithan lang unya biyaan. Happy Father's Day gihapon ninyo kay papa sad mo. So maing adlawng Domingo naman tanan mga guys. So ako nagbantay ros bata. Ako asawa kay nilakaw. Ug ako mo sa bata. Nato sa babaw nabayad sa utang sa baboy. Eh idang utang baboy itong niagi pang simana unya. Wa na bayre itong sweldo lagi kay hinabog ka-short-shortas niya atong kuan. Ato ang pangwarta niya. Ang likid sa Taglumboy guys oh. Mao na nga karon pa sila nibaya dito. So ako diri nagbantay ko sa kuang batang gamay. Ada tulog sa bintag lungag kan ulig to sa kusina. Likid sa Taglumboy. Magipelain na ni. Ay nagkwarta-kwarta ko guys ako ang kuan guys. Di ko malalim ni mo tay kwarta niya. Atay buhi unon gud nga kuan dito. Ni bisag unsan la kung intiran kanang mga riders diha kanang pwede pala nang ka-inter ko sa angkas. Ang angkas gud kuan. Pinili ang motor kanang Rosin mong motor di naka-apil dito. Kanang mga China nga motor di ka-apil ang mga dito Honda, Suzuki. Sa para basta kay mga anak Honda, Suzuki kasagaran nilang duwaton sa angkas. So ako nagkuhan lang ko delivery para Maxim sag ko mga guys nga lalamob sag ko sag asaan ang duha boy akong kuhanan asa tong kuhan adto ta kay may nang doble ba akong baga gahapon guys oh mao gyud paggagamit nako sa pambaga lalamob oh nagamit gyud taon siya sa Maxim wa kay bag sa Maxim magbag ra ni ako kanang solder bag ra ang Maxim guys kay kuan kanang pwede ka mamasayro pick up ko pasayro ang lamob kay kasagaran delivery nagko kay dagkog tipak ang atong kita nga 180 na lang tipakan pag 20 nya plus top up nga load ita mama oras sa Maxim barato sila kuan pero ang pliti sa barato ha mama oras sa kuan nya likramo mata nga hinaikan ko naman ni ato ni padayon ni sus grabe guys ang pag unang deliver na hapon nagkasag-saagi ko ay kalit nag-update ang Google Map bitaw kanang ma-update bitaw nimo ang Google Map so kuan ka tanaw kas mapa sus karon nga nagkasaag-saag na minom ko ispoko mo na nga naabot ko diri hapit ko abot sa Central Highway ya diri ra ubos-ubos oh diri ra may Marco Polo kana dihang sa nga highway diha basta diha babaw juta sa Marco Polo ra diha so katong akong delivery gikan sa kuan sa Mandawi sus ang buang ning Google Map diri mo gipaagi ng mga bantay ka ng mga kasada nga kuan dili highway suot kay ba magi palaktod ko dito ba yatay biyan. So ang antusom talaga kini nga atong pagkahuman ni update bitaw nang iyahang ang Google Map. Atay nalapas gid ko. Muna ka mo guys, delivery mo guys. Kanang namoy mag Google Map mo i-update gina inyong mga Google Map diha kay basin og mo automatic update na magbiyahe ka. Patay gyud. Saag-saag yung agi nimo. Okay,
Tagsara yata magamit og Google Map mga guys. Mao na nga paggamit na to gahapon ni update og iya. Sus, basta kabuanga. Pero di kita matagang. Ay ang primero marilisod na sa Maxim. Nakasway na sa kus Maxim. Ako ang naswayan nga kagahapon sa Lalamob. Swayan ko nako. May ning swayan tani sa tanan kay og asa tong maayhon. Purom na maayo god. Anang ato nang wala lisod yu kay ning wate pangwarta. So ang akong kita gahapon igor kita palit og isda ganihan kuan. Kung nga skilong bangos og kanang kinhason nga sa tawag na. Palit akong asawa diri na libod. Apil na sigurong kapital ato. Ang 300 ra. Apil gamay ang kapital pang gasolina na to. Maglalamog guys, kinahanglan sa tang nailod. Tay load, pang tawag, pang text, internet, top up. Ano man na? Atay. May lag kada kuano? Ilang kuan? 48. Ilang minimum. Nagulapas, puno. Nga, 20% may laha. Sus, baita. Ambot lang ka guys, no? Kung kamoy pangutan-on diha. Asa may nindot? Lalamob or Maxim? Na ang mga ID na nakawa, Lalamob or Maxim. Asa magay maayo kamoy pabuton diha. So comment lang diha sa ubos ug asay nindot gyud nga sudlan aning duha. Lalamob ba or Maxim. Kung napa mo laing ka-suggest diha nga mga delivery agency, ako nang sudlan diha kung sa pailain diha. Ay lagi yung angkas kay ang atong motor nga kanang mga China di kasulod, mga Suzuki, Yamaha na ila niya Honda. Lalamob or Maxim o usa pa nang uban diha. Comment mo sa ubos diha unsay maayo kay ato anang intiran diha og kanang mayo sa kita kay sa Lalamob diha mumuhunan ba tagload anya NBI clearance, barangay clearance, di police clearance. Nya muhunan kag bag, ang bag ba yan ay bayad. Pero pwede ra sa nimo makuha ang bayad sa imong bag kung imo na nang ikuan mo resign ka sa pagka-delivery sa Lalamob. Makuha nimo ang imuhang kuan, imuhang bayad sa bag kung mo resign ka. So kamo diha sa may inyohang mga suggestion, mga mayuhon diha nga kuan. Ano ba ta sa Lalamob ba ta or sa Maxim ba? So nakasway na ko sa Maxim. O gamay ra sila plitihan. Pero murag 10% ra ilang kuha sa Lalamob dako mangod. Dako sila plitihan, dako grade. Pero ang kuan dako sad. Katos gamay ra sad. So kamo lay pag kuan kuno diha be, comment kuno mo diha. Unsay maayo gyud. Unsay maayo aning duha. Kani. Ay kani duha. Lalamob ba or Maxim? To bata guys. Nasa sulod sa musket. Am sa electric pan Paano pag under electric pan? Panaran tayo.
Ato ninong agri atong duwaon kay ako ngabot akong sawa. Buga dito kahoy diri guys oh. Madagko yung kahoy nako. Wa siya mantiwas og bugha kay tuog ang bata niya saba kay ta. Nagbugha ko ganiha unya. May akong bugoy nga usa nga. Sige suroy-suroy niya milugan taga-atsa. Wala na kong padayog bugha. Karon unta may bugha niya natuog sa ning usa. Kamata niya ni. Sa maor ako ang update ron guys, ang pag-deliver guys ba. Pwede ilalim guys ni magka agta sa to ang deliver. Murag paminaw ko to kung gabi is grabe ng batuuna. Lupig pa sa muwag bukid siguro to. So yan ang tama mga guys sa mga tunay na kaibigan, sa mga tunay na sumuporta diha, palihog ko like. Katong perbiro na ko ang sundan na nga vlog, daghan kay views pero why like? Igor sila ni views. Why like kay wa sila kaabot sa tumoy sa ako ang video. So bye-bye nyo ganan, God bless og happy Father's Day. Akong tanang mga amahan nga nangitag anak mao nang kuan kita sa tuang galingon kay kita may nangitag anak di man ang anak mo nangitag amahan. So bye bye.